Hello, hello, maayong gabi mga Kanight Watchers. Kumusta ang tanan? Mangutana ko ninyo, unsay kasagarang hinungdan nga mawala ang atong kalinaw. May mga panahon nga mura gubot ang atong hunahuna, wala kay kalinaw. Kalinaw sa atong hunahuna, kalinaw sa ato ang kasing-kasing. Kasagaran ang hinungdan kanang mga problema sa pamilya, problema sa panglawas, labi na mga kakulang sa pinansyal, gubot nga mga relasyon, ag uban pod apektado sa mga panghitabo sa palibot. Daghan ang mga hinungdan nga mawala ang atong mga kalinaw. Ang uban atong nabalitaan gani nga kanang nawala na sa kaugalingon tungod sa gubot sa mga hunahuna. Dayon dili na gani makatulog hangtod nga mahimong balatian. Atong mabasa sa Buhat 9:31, busa ang simbahan sa tibok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton gayud og kalinaw ug nalig-on sa nagkinabuhi na sila nga mahadlokon sa Ginoo ug tinabangan sa Espiritu Santo midaghan ang sakop sa simbahan. Ug niining kagabhion atong tun-an ug unsaon nato pagkabot ang tinuod nga kalinaw. Una, giingon diri nga magkinabuhi ta nga mahadlokon sa Dios. Mao ni giingon sa pulong sa Dios nga sa dihang ang mga tawo sa Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nahimong malinawon sa dihang nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Siguro katong lugara ug ang mga tawo ditong lugara gubot kaayo. Apan sa dihang giila na nila ang sa ilang kinabuhi ang Dios ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo, nakabaton sila og kalinaw. Sa atong kinabuhi usab dili malikayan nga mawad-an ta og kalinaw agi sa atong mga gipang-atubang nga mga problema, mga kabalaka, mga kahadlok. Mao nga dapat natong sundon ug awaton ang mga pagtulunan maggihatag sa atoa. Kinahanglan nga magkinabuhi ta nga may kahadlok sa Dios aron atong maangkon ang tinuod nga kalinaw. Kasagaran sa uban nagkadaiya lang ang gihimo sa panahon nga way kalinaw ang hunahuna. Ang uban naa sa sulod sa kwarto nagpa-music ug kusog. Dayon ang uban pod kanang bitang nag-shopping, nag-malling, ang uban nagbakasyon. Naapay uban nga kanang makapahatag sa ilaha og kahupayan kanang yoga. No nagkadaiya lang ang gibuhat aron nga makabaton og kalinaw apan temporaryo lang ang mahatag nga kalinaw aning mga butanga. Kay diha lang sa nato makaplagan ang tinuod nga kalinaw diha sa Ginoo. Ang kalinaw sa Dios dili nato ni makuha pinaagi sa mga butang aning kalibutana. Labaw na nga dili nato ni nga mapalit, dili nato ni mabayran og kantidad, kundili usa ni karigalo sa Dios para ni adtong mga anak niya nga mahadlokon sa iyaha ug nagmatinud-anon sa iyaha. Atong mabasa sa Juan 14:27, ang kalinaw ibilin ko kaninyo ug ang akong kalinaw nga dili sama nga sa ikahatag sa ining kalibutana ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. Ikaduha usab kanang magmainam puon ta. Atong mabasa diha sa Filipos 4:6 hangtod sa 7 nag-ingon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong mga pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Atong masabtan diri nga usa-usab nga paagi aron makabaton ta og kalinaw pinaagi sa pag-ampo. Kay ang pag-ampo usa ka pagpakigstorya nato sa Dios sa tanan natong mga gibati, sa mga kabalaka nga atong gibati ug atong mga problema.
Nindot kaayo nga naatay Dios nga kasumbungan sa tanan natong mga ah, gibati pinaagi sa atong mga pag-ampo. Sama sa usa ka anak nga kanang bitong anak nga misumbong sa iya ang mahigugmaong ginikanan sa tanan niyang mga gibati, mga problema. Ang mahigugmaong ginikanan andam kanunay sa pagkumport sa iyang anak, andam sa paghupay o pagpaminaw sa anak, andam motabang o sa pagsulbad sa mga kabalak-an sa anak, sa mga problema sa anak, aron lang magmalinawon ang anak. Labaw na ang atong mahigugmaon nga Dios. Andam siya kanunay sa pagpaminaw sa atoa sa dihang kita magampo sa iyaha. Atong isulti sa iyaha ang mga atong mga gipang kagulan, atong mga gipang kabalakan, atong isugid sa iyaha kung unsa ang susulod sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, pwede natong itug-an sa Ginoo aron ang makabaton ta og kahupayan o magmalinawon ta. Atong mabasa diya sa Juan 14:27 nag-ingon, ang kalinaw ibilin ko kaninyo ug ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan ihatag ko kaninyo, ayaw ka mo kabalaka ug ayaw ka hadlok. Mao nga sa atong kinabuhi batasanon nato kanunay ang pagkamainampuon aron bisan unsay mga masugatan nato nga mga problema dili ta basta-basta magubot ang atong mga hunahuna. Kay ang kalinaw sa Dios anaa man kanunay nato. Padayon ta nga mag-ampo sa Dios kay kini maoy paagi nga ato siyang masuod. Kay ang kalinaw sa Dios matagamtaman lamang sa mga tawo nga suod niya. Atong mabasa diya sa Isaiah 26:3 nagingon, hatagan mo og Ginoo og hingpit nga kalinaw kadtong kanunay nga naglaom kanimo og misalig kanimo. Mao nga aron makabot nato ang tinud-anay nga kalinaw nga kinahanglan nato nga magkinabuhi ta nga mahadlokon sa Dios o magmainampuon buta kanunay sa diha sa Ginoo. O mag-ampo ta Ginoong Dios, daghang salamat sa imong pulong nga nagtudlo namo karon unsaon aron makabaton ni og kalinaw. Tabangin mi Lord nga magkinabuhi mi nga may kahadlok diha kanimo ug magmainampuon kami kanunay diha kanimo Ginoo. Pahinumdumi mi Lord sa panahon nga ang among pagkinabuhi wala nay kahadlok ug bisan gani di na mi ganahan magampo pahinumdumi gini Ginoo. Tabangi usab mi Lord nga dili mapalong ang among kadasig sa pag-alaga diha kanimo. Mahimo mi nga mas mahadlokon o mas mainampuon pa kami kanimo Ginoo. Ining tanan Lord among gipasalamatan ug among gitugyan nimo sa pangalan ni Jesus. Amen o amen.